If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag-haraka. Ano man to yung natabo sa akon siya nagligad nga adlaw yaman. Kalain man to yung bow, way gid na punggan. Nagtupa gid tanan sa dilargo ko. Pero kinahanglan, hindi gina mabalaan ni Premiloy. Kay kung mabalaan niya mahuyan gid ko. Gadaan nga porte pa na gadaan ka Marites. Oh, Premiloy. Oy, kanami siyang kanta mo basyang gid ba? Ako kiday balad mo. Basta diya subukan kabuhi ko. Ha ate, nagsabat si Basyang si imo I love you to how? Ah, si Basyang nga permin niya gasabat. Ay tuon, paghambal mo na siya I love you, gasabat sa din I love you to. Oh, sa layo iya gasabat na si Basyang. Oh, tas Basyang kita mo si Basyang ga pang garden sa layo. Oh, ato to. Oh, basta bla. Sige be, balabe. Oh. I love you, Basyang. I love you, Tomiloy. Grabe, gilya ka mo magpalanggaanay. Akon bala, si Sky. Ay, wala na siya blaga sa pak sa akon, Premiloy. Sugod lang siyang ginhambal ko siyang akon bala tiyagon. Ay na siya pagtalupagod sa akon. Trubada lang blagin hambal ko si Buk. Ay, sa pakod ka na ni Basyang. No, si Basyang. Pakod ka ni Basyang. Sa pakod ka ni Sky. Anong hambal mo? Nalipat ako kay paghibi mo doon si Basyang kay. Doon nalipat ko na inumanyo ko na yahaw. Eh, kwan Doga anggid ko no tingog ta Basyang kung maghibi ko. Basta may dugong Basyang ka bla. Mugid eh. Sabagay do. Ikaw mo ya Miloy, matyagan mo huben ka pa haw. Ay, di ba? Ay, naku. Oh. Mahilig guro sa huben, daw pwede pa. Ikaw na guro, hindi ako. Oo, gali, no? Ay, dako. Uy, para si Sky, oh, naglabay. Den! Hi, Sky! Oh. Oh, nako na Miloy. Uy, Agoy, mauna sa kuno. uy, gid siya sa paksakon. Sky, saan ka makanto? May laktan ko na ba siya? Miloy. Ari man ko, Sky. Hi! Oh, hi. Nag-hi lang siya sa Daw ako. sales lady si sa mall. Ay kuno, hi. Hi lang siya. Ay, Ay, kasubo, no? Kalaing gali kung wala ka ginatagaan na tensyon siyang ginpalangga mo, no? Ay, hindi matyagan ko, kubak-kubang dughan ko, matiibla Premiloyo. Kubak-kuban, no? Oo. Mayo pa siguro, para mabugnawan ang utok, ta kagang balatyagon ta, mang soft drinks na to, anay sa tiyanggi ni Lucia. Ado bayo na, ikaw Oh. ba yan? Wala din kaya huya, Premiloy. Pwede nga, ikaw naman. Sino ka rin naghagad? Ako. O, sino ka rin mabayad? Ate, sige, ako na lang. Ako na bayad. Basyang. Oh, sige. Pwede ko na kahulam sa imo kwarta. Ara ka, Miloy. Ari na kita puldo sa tilihan ni Chay Lucia. Oo, dahil lang. Tawag ko si Chay Lucia. Chay Lucia! Joy! Ay! Dali lang mga tuto, ha? Dali lang, Jimmy. Tapuso pala ng ginubaran ko. Dasiga, Chay! Mainit ni karon ng upon ko. Yung bao mantamparusan kagin karon. Ha? Napainit mo gito, Chay, ha? Go, nando! Tigay kami ni sa Prince. Ay! Ano, taro? Kalma lang. Ay! Kamu gali mga tuto. Nagbalik ka mo, ha? Ano labot mo? To, matamparusan tagin karon soft drinks na mundin, ha? Ay! Ulat lang to. Ari, ari. Wala na ni bayad. Wala kami dala kwarta. Libre na na sa mo, Chay, ah. Ay! No problems. No problems. Grabe ba? Bago lang mo nagsampot manamparos ang mo dayon? Hindi. May bata, boso. Kaganong labot mo, bata? Maghalin na ka mo, dire. Kag sino inang upod mo? Sino inang marauton nga tigulang? Yes, sir. Hindi ako magtawag ka nga marauton, ha? Ha? Pinugay ka. Ano gid lang mahimo mo tigulang kung patulan ta ka? Ano nang brand nyo man? Bago lang mo nagsampot, mga busa ng kamode.
Din ba kamu halin mga itsura niyo ng mga piniriso ka mo? Animal ka! Basi, dali lang mo yung. Basi ko na muna di si Jackie. Lang, mamangkot ako si mo. Pamangkot na. Ikaw pala si Jackie. Ate ako nasiling mo man. Tiga, pamangkot kasi na. Nga siya si Jackie, siya din ba si Jackie? Oh, kuna mo, nagugyon sa ato ng panahon, Buyong. Abaw mayo, Jack. Mayo kay wala na kami mahago pagpangita sa imo. Magupod ka sa amon, Jackie. Magupod ka sa amon, subong. Wow. Magambal ko nga hindi ko magupod eh. Anong himoon nyo? Wala ka man gapon sa imong mahimo. Maupod ka gid sa amon. Bisan na malibad ka pa, piliton ka namon nga makaupod ka subong gid gadaw. Oh, man. Ay, Jackie! Pidong! Maglakad na lang ka mo! Hindi. Nulakat. Baldahon ko ano yung upod yung tigulang. Baw, maghambal ka nga balda daw. Kasimple lang sa imo ba? Hindi pa gilabtis lolo ko Pidong, Choy. Wala man na sa pangilapot sa imo. Gay ka na. Akong bahala sa tigulang ngayon ay Puldo. Kalma lang. Ikaw na bahala kay Jackie. Maupod ka dyan sa mo, Jackie, ha? Di ko hindi. Kabalo ka na sa may mahitabo sa imo. Wow. Kagano biyang matabo sa akon kung hindi ko magupod sa inyo. O ti ano pa? Lipungon ka namon. Pinag-order sa amon si... Ay, Puldo, hindi anay. Wow. Abot ko nang nagsugo sa inyo. Kung hindi ko magsala. Si Boy Tirador nagsugo sa inyo nga pitaon ko ay. No? Maalam ka to, Jackie. Napakot mo. Daw. Kagka mo mangguro nag-ambos ang duha ko ka lolo ay. Kanday lolo Ilyong kagkay lolo Miloy. Ayabaw ka alam pagin si mo, Jack. Pakot mo, Ged. Mamangkot mo ko sa inyo. Anong sala sang duha ka tigulang atong agin ambusan yung Bisayahaw. O ti, nagapati lang kami isang sugo ni Boss Boy Tirador. Ole, ginako mo, Ged. Ate, mahambal ko sa inyo. Sokton tagig ka mo nga duha ya. Kinalan ni Timalos ko ginhimo ninyo kay Lolo Ilyong, kay Lolo Miloy. Ina kon mahimo mo ina samon. Anong mahimo mo kay bata ka pa? Sige Puldo. Malantaw lang ko sa paghihimuon mo sa Jackie nga na. Ay, Jackie! Pidong, halin ka mo dali! Ay, sulod na to sa sulod na. Lucia, hindi ka magkabalaka. Kabalo kami mga apil sa kaugaligo na mo ni Jackie. Chay, hindi maghadlok, Chay. Kaming bahala. Ay, Jackie! Na, Chay, sulod na to, Chay. Ay, Baw natulbaan ka ng tigulang, Puldo. Kamu ha? Ginapainit yun ko. Sige, Puldo. Dakpa si Jackie. Basta ako yan, kasyon niya para Miloy. Iliyahan ko kaya nga magsapak na siya akong si Sky. Kagkon mahimo nga bisan mag-abyan lang kami. Gusto ko nga makaupod siya. Ay, uwi siya bla. Load di cellphone ya. Tuod? Oo, masapak ko di ka na. Tapos padalaan ko Gcash? Oo. Oo, pwede ba nga kami kedua? Uy! Para si Tianggi, ho? O si Jackie, buka gwapo nga bata. O mag-unggupit, ho? Si Jackie. Kagang upod ya, ang animal siya nga kumpare, is Paripido, ho? Si Paripido, ho? Oo, ato, buka pang haproy pa, ho?
Doon, papatsagan ko sila. Doon may ginabantayan. Di basi kita. Basi librehon ta nila supreng. Sa naman. Basi magayo. Kuya, sobra ka naman. May kwarta mo na si Perpidong. Kabalo May ka. pensyon inahalin sa bata. Iablang nga si Mayla. Uy, kabalo-kabalo si Perpidong. Alam, inagatawa. Oo. Anong siling mo? Si Pidong, alam nga tao? Alam na si Pidong. Oo, nga ban? Naggraduar na siya sa eskwelahan sa una sa mga kwa. Sa nila Mga international bla. Uy, doon? Oo. Kwak chok-chok. Oo. Diyan pa. Anong twak chok-chok naman? Uy, kadako na bla sa gitwa ni Pidong nga kwan. Nga honor. Oh? Hindi ko honor sa kwak chok-chok. Ano yung kwak chok-chok? Sila-sila na ni kwan. Ni... Preberto? Si Preberto, ya. Huwag nagpasar. Si Pariwan? Si Pariwan? Ate, nagsunod-sunod na na tayo sakon. Ate, oo. Pero si Pidong, hindi mo na mabaragaan sa karate. Kaya mayo, eda. Doon? Oo. Grabe na sa kwak chok-chok. Pagkulang ko na yung kabati, haw? Huwag ba di siya? Huwag ka kabati sa eskwelahan, ha? Waay! Tibasi ko na pag-eskwela na mong guro ya. Absent ka ya. Balo ka naman sa ako. Diyan nga. Ano na nga ekskulahan, haw? Kwak chok-chok. Anong butsilingon? Wa sok-sok. Balik na. Waon ba na kag-sok-sok? Kaya mo nakita mo si Preberto. Huwag niya kapasar. Oo. Si Pidong, Magambal kwak chok-sok. Kabalo na ko kung away kapasar si Preberto. Gaman. Di kay way sa kakuha siyang brepya kag wala siya kasuksok. Amot na. Hindi, blachak to ko. Bisan si Paripuloy, makumpurmi na. Apa sa ulihi ka ni Prelio? May isa man ka school na gusto nyo eskwelahan ni Sky? Classmate ka mo? Classmate kami ni Sky? Oo, sigurado. Ay, bisan mag-edad na kuya. Mas Lubinta, may eskwela ko kung classmate ko si Sky. Makagraduar Handa kuya ka mo mag-upod din. siya. At doon? Oo, makagraduar ka mo din eskwelahan. Anong eskwelahan na? Mua chop-chop. Okay. Hari na kita po. Malapit na lang. Ay, kadasing din sa mga iduras. Nag-encuentro kita sa manaig kinahamas sa mas pa. Sige lang no. Dapat maghanong kita log kay tinawag na ito ni Boy Tirador. Oo. Tinawag ito ni Boy Tirador. Ito nag-encuentro ngida. Apa? Hari na kita ho. Uy, matuod. Hari na kita diri sa Ninja. Naisiyaga bus stop terminal. Pao. Di pa nalugod kada ang basa. Ati sige do. Ito dili lang kibit do. Kaya rin naman kibit dia. Naghalong-halong ng gumitin kay Likado ng barangay ng ito yung naghapong si Boy Tirador. Bah. Ado. Diri naghapong sa ligmo si Boy Tirador. Oo sir. Hindi lang kumanggagan pero dapat maghalong ka mo kay base malagag parisbakan niya kamo sa inyo mga tinawon nga mga tinawon niya nga magkuan sa inyo pagid nga magbalo sa inyo. Sige bahalo gid kami to. Salamat gid sa imo nga pag remind sabon. Nanti sige sir. Sige sir. Sige to madamo gid salamat salamat. Nagkatapak kita diri sa barangay dahil sa gatuto Pablo. Ay, huumatuod lo. Ba, nagkasala pa ko ba? Sino dayon ang dadililo kay daw wala ka naman diri sa pangliya? May dayudan kita diri Dodo Pablo. Hindi ka magkabalaka. Ati sige lo, mupod ako sa imo kung diin ka madayon. Alagad ka madayon kay ibuyas katalunan. Okay. Mga pauli na ako, gikan diri sa amon uma. Pulian ko na yung ako na po dito nga si Tuto Paulo. Kumusta na yan siya dito? Oh, kag nahidlaw naman ako sa akon mga kumpare nga si Pre Ilyong kag Pre Miloy.
Pag-abot ko dito sa amon istaran ni Tito Paulo. Hagaron ko siyang maglagaw kami dito sa barangay na Isaga. Kag bisitahan namo dito ang akon mga kumpare na si Premiloy kag Pre Ilyong. Matuod bala ang akon nabalitaan nga may yara nga tuyo nga magpatay sa ila. Apang anong rason nga patyo nilang akon mga kumpare? Sino ang may handom sa pagpatay sa ila? May ngagawa ko pa uli. Para nga makakadto kami gilayon sa barangay na Isaga. Hagaron ko si Tito Paulo. Karon, atin ang akon mga dala. Ang akon pasalubong sa akon duha ka kumpare. Ang mga karuton kag ultanon. Gikan diri sa produkto sa amon uma. Sige, mahimos na ako ka maglakat. Ito ang mas pinasayang Naisyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Naisyaga Channel, ang nagapanangga sa imo. Makinig na. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya bisang lawas ko ga. Tapos nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sang obra sa balay. Tapos nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma, pa, nga hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod no. Mapamasahe kita. Uy, lo. Nga nagakuriit ka ho? Abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalamanon ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano ni man? Nagapalamanol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe. Sa Kabangkalan, yari lang kami rin hamdang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabangkalan City. Gani, magpamasahe na sa Saira Blind Massage. Ay, nako, nang sakit ng likod ko. Nakapagod talaga galing maglaba. Ang dami ko kasi nilalabahan. Bakit? Ano nangyari sa katawan mo? Sobrang sakit ng likod ko. Halos. Isa lang yung solusyon dyan. Magpamassage ka na. Sige nga. Tara, samahan mo ako. Para mawala ang pagod at pananakit ng katawan, ipamassage na yan dito sa Saira Blind Massage. Located at lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabangkalan City, Negros Occidental. Mag-relax, magpamasahe sa Saira Blind Massage. We are simple blind masseurs who like to perform drama like on the radio. Even though we can't see, we want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel. Don't be sad, even just for a moment.
Forget about your problems and listen to our drama, jokes, emotions, singing, and more. NYGC Nice Yaga Channel, Ang Naga Palengga Sa Imo.